Duta diri sa bukid magtambay eh. Lagi nindot kay mingaw tas bugnaw pag Nya maka-chillax. Hi vlog. Welcome to my guys. Boy. Ni nag-vlog. Uy. Shut. Asubay. Uy. Lago sa mo diri. Kabaw bawal magsikit-sikit ug bawal ngawalay mask. Gatira. Dali arid ka social distancing og nakasuot sa mask. Uy, ikaw sad. Nag-vlog diri. Isima jud ka. Yun na sir. Kinsam day ka. Kinsa man jud ka? Kitan ko na niya. Si Baki. Si Baki. Unsay Baki? Baki good. Kiraw gubay. Pero lalaki. Hoy, bugal-bugal man ako. Tog, nadlo ka ninyo? Ikaw, Raisa? Magay-gay ka? Na. Hey, nagtumog, wako'y gahom? Right, gahom ay. Kleini, ciao. Ayay, patupat day ni. Sus, laban ka? Gagmay na. Sus, mga walang challenge. Taysa. Murag na pa yung gawas. Dabaday. Ayay, kahumot sa utot. Pero bag nang. Anong kailangan kong gawin? Nga, sugdan na itong rumble. 5 versus 4 day ni. Taysa. Murag sobra mo gusta. Anong kailangan kong gawin? So karon 4 versus 4 na tagbalik. Imong gipatay kong mangod. Dili man na nato mangod, gyuto traman na. Anong kailangan? Antag na ba? Wag. Oy. Ang oray kadlo ka namo. Ako sa umura. Boss, sige, sugdanan na to. Run. Hamag rita. Nanagan. Ay sis. Ayaw mo pagbinayot. Ang gwapo ta. Hoy! Kapuyag ko na itong mga toy. Nanagan. Uy! Run. Godi ko gutot. Stingan bi. Anong kailangan kong gawin? Uy! Nakasama diri. Ibang bawal diri. Sikit-sikit ako nya nag bismo. Alas. Nag Taysa. Taysa. Bati ni Sagnang. Godi ko gutot. Shout out kong Axel Alquisalas. Og please follow sa iyang Facebook page. Ang pangalan kay Anytime. So please support nindot kini ang mga edit niya mga video. Ganahan kay ko ana. Shout out ako ni Andrea Dante na taga-tayod. Shout out ko Ate Ami Talingting. Shout out ko sa amigo si Ryle Patingraw. Shout out din ni Gerald, namatay siya siyang utot. Shout out na yun, ang pulubang na sa bayog. Shout out niya kas Talingting family. Shout out sa mamas sa Manila. Alam niyo nga. Shout out yung Tomas Dave Toledo nga akong pare ni Marites
basta na taga Purok. Purok Nipa nga nanindag sudan nga kung ganamo palik sudan ara dito lambi na siya. Barato ra lang tinda o shout out sa iyang pamilya. O karon na magpasalamat ko sa tanang mga nisuporta namo o kay nakuha na namo ang amuang gipangandoy nga ma-monetize mi og nay magka-ads ta ninyo. O so suporta mo nga tanaw sa akong video na ang among video ay mag-escape ang ads kay para makatabang-tabang mo nako namo day tanan para kang yung gitabang namo amo si tabang ninyo. So please subscribe, click the bell below para ma-update ka sa among mga bagong video. So guys, thank you. Sige, thank you. Hey, Bisaya,